Tara, Agent Boyet. Ay, tabuang. Wala ko na ko nakitaan diri. Agent, asa man dahit? Tuwara o. Uy, pastila, naglubog man anon siya di oy. Siya naman yung murag naglunang-lunang. Todo na to ta. Pastilan, tara ta. Agent Boyet. La, tara sila. Diba? Sakto kayo. Good job, Agent Boyet. Sunod na trabaho na to. Ang nagigit yung mga client, ani. Sama na, tikiyo na to. Isa, relax lang dira. Tiraon na to para di pa sila kapurma ba? Sila, og mamatay na sila. Wa na tay series, ani. Pundo itong video, ani. Relax niya. Kini, kay duwar sila. Lamang kita, ani, kay wala ilang kaubay na punta ko kayo. Kung sa'yo wala. Turaon, natulog. Asa? Ay, abi na kong kabaw nga naglunang na. Gago, magsabulag ka. Damulag na. Kita magkumpiyan sa Agent Boyet. Kay isa ra tong kargada karon. Okay ra na. Pilihan ta, salig lang. Panguna na. Tumulag. Tumulag. Kami, pastilan. Mata ba? Asang gaon ko'y? Sige, taon ka natas tunga-tunga sa itong misyon. Bangon ka yan. Pupo kay may gugaw. Pabay. Ay sabi, ate, nabali ang kalimutan. I-play. Kuy, kami man ako bumista ta karon. Taka naman kag bumista damulag. Hupo diya kay basig maigo kag bala. Ikaw di pistahan sa wati buanga ka. Mga agents, igmat mo kay narato sila Agent Jeb ug Agent Boyet sa palibot. Basin maigo kag bala. Tay boss, nakatulog. Pandamay ni bataan ni. Bangon na na. Hawa dia. Saan ang taon ni? Adi tanawa lagi. Kanigil si Damulag, mamatay na dito. Boss, passing ginasayt na ta sa ilang sniper, boss ba? Passing gani, pero may long tagdita maigo. Murag, maigo yun ta sa ilang sniper, boss. Ano man? Nawar kong palibot, oh, open field kayo. Pero di wala dito tayo sagang, no? Ay sabi, si Damulag, be. Dang, ikaw na. Uy, ikaw na. Huwag kay fokusin. Okay, save kita. Ay, mga animal, glasgawan ninyo eh. Himo mo ko yung human cell. Okay, ramang una, muuntol, ramang bala diha. Untol, ang gapon. Ay, nagkabala ka, Damulag, kay pag maunsa ka naman kay Medal of Valor. Pero gihaya na ka. Ay, pagkagya mo dili, koy. Ay, nagluwag na stay man mo. Ay, bala dili. Forward. Silon ta karon. Dati sa'yo, naku mamatay niya. Ay, nagreklamo. Green ko na kay pusil. Tara. Murag, bagpo pa sa lagi kandri, Agent Boyet. Ano man? Kay, baho kay banig. Ang tugra. Unya. Nabili ng sinilas. Ay, ang Damulag na. Bigo, sa mo. Ano yung bigo ni mo? Sabi ka dali lang. Ay, sigluwag. Pupo lagi ba? Boss, nanimaho lagi murag. Diri sila gikan ba? Tama kay Agent Jikoy murag nanimahong tao. Dili na tao, boss. Ha? Saman? Tai. Ha? Anong kabalo man ka nga tai? Nakaigit ko. What? Ay, kabuang. Ang lang dili. Kayo. Lami agin mo kasi nang Damulag ka kay.